Maluwas ka kun ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsampit kaniya kun wala sila mutuo? Ug unsaon man nila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon man nila pagkadungog kun walay magwali niini? Ug unsaon man nila pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali? Pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita, apan wala madawat sa ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Busa pamati sa pulong ni Kristo aron makabaton og pagtuo ug karon naa na kay pagtuo. Giingon diri sa 2 Corinthians chapter 4 verse 3, ako mituo, busa ako misulti.